Kanta para sa naisilingan da nga byuda. Larga. Silingan kong byuda daghag na misita, tungod kay yutaan unya kwartahan pa. Daghag kalubin-an gadawat og prinda, sa akong uyuan nakakurso na da. Ang akong uyuan nga ulit taong buwang, nagplanong manguyab sa byudang silingan. Nitagay og tuba tungod na kulbaan, wala siya midayon, ni kurog ang suwang. Unya sa bintana midungaw ang byuda, tungod na tingala nga nung wa mo saka. Ang akong uyuan kay nagduha-duha, basig dili sugton ug mauwawan ra. Nanaog ang byuda nga nagpantig nagbra, sa akong uyuan gustong mapikstorya. Kung unsa day tuyo ayaw nagdugaya, sugot na siya daan kay perting ibuga. Karon silang duha kay nagaipon na, ang akong uyuan puwerteng haya-haya. Siya nakulbaan sayang nahibalan, byuda delikado tungod buayahan. Silingan kong byuda daghag na misita, tungod kay yutaan unya kwartahan pa. Daghag kalubin-an gadawat og prinda, sa akong uyuan nakakurso na da. Para sa byuda, dengan kay salamat. No, katong nga byuda di ay mo kasuko ha. Kantara ni. Tung naihisilingan nga byuda para sa inyo ani. Thank you, daghang salamat. Bye-bye.